Wala ayo. Sige lang taning higda kaon tulog. Way trabaho. Mao gyapon. Og manarbaho, gamay kay sweldo. Wa gyapon tay asinso. May pay magsigil ang tagligid-ligid aning payag tang bugnaw pa kayo. Inani gining kinabuhi istaw. Kapuyon gusto tag way asinso. Pero ang importante diha, di na to buo to lawas kay karong panahona. Ang lawas mo oy puhunan. Mao nga karon. Asak kung trabaho ka na mo mga ta. Mao gyapon 8 oras ra ang atong trabaho nya ang atong sweldo maora nang iluar tag 400. May pa iligid ko lang. Ha, matug ko. Di na ko trabaho. Mao gyapon waya sinso. Ha. May pa matulog. Pre. Pre. May trabaho? Oh no. Trabaho pre, maori gyapon pre. Di tamad dato og trabaho ta. Mao lagi. Sige panadaghan ta masig panarbaho. Wa gyapon sa basinso. Parihara gyapon na to. Pre. Wa gyud asinso pre. Pabutol na tog maabot ang kuan sa di sa bulude. Pantawid ba pantawid. Bitaw. Gwapo ni aling sambay kay. Parag presko kay to hunahuna. Watan. Presko hunahuna pre nya ikuman. Kaon tulog. Magtulog. Kaon na sad. Oy, kapitong sa sawa. Tiunag ulok. Diba? Tayo yan. Ikailuwa ka, patong na ikailuwa ka. Ay, di ba? Pantayar na si Hiro, pre. Kaya ang Hiro, pre, may kompetensya na to, pre. Patong ba, patong na ron. Inaanalay ko. Mga isog na na, di ba? Kaon tulog, uli na. Hindi ka po tasawa. Ulong patong na yun. Patong si kaya. Asa gede si Pak Paday? Wih, may katabang mas mama. Nah, tu aray. Ban-uban pa na yung amigo nga. Patinta pala na. Kuyog ng gini sa pamintin doa. Wag, magkasalungat. Mamaog gidig nang. Kunan po umikid. May katabang mas mama. Hindi may kagigan, pre. Dito po ko sa balay, pre. At laaya po dito, pre. Yan yung wat, trabaho, pre. Purting kapuya ko noon. Ito vlog-lag ko nga rin. Kinita sa kumpare. Kinita itong pamampayag namin sa bayanan, da. Tapan ko na mo kaya pre. Tapos na din, pre, kayo inanim. Ginitirada to, pre, yan yung mga tao, pre, nga. Yan. Wow, magpunahuna sa pobre ba? Sa dahil na, pre. Huwag madato, pata aktor ang Lunes. Tinood na. Mawag hapon, pre, ang maningkamot. Sabado na karon, wala pa kita, pre. Mga maningkamot, tagmayo. Kayo, tagmayo. Ang atong, pre, di, kaya punta masinso. Ano yung masinso, ay? Siduan na tao, 4:20 niya, 8 oras na kumbate. May pag-iligid. Tog, pre. Ay pa, pre. Mata na to. Ulit ang balik. Kaon ta. Kaon na hinol, pre. Kaon hinol. Ay, tangayay. Oh no. Ay, saan niyo di? Sambayan rin pati may libunan. Ay, tao, kita ko. Saan tawag ka? Ikaw ngita-ngita pa magkakibaw, magkakain mga mahal nga. Ngita ko lang amahan nga. Pati kughana kumayo. Ano gani rin? Kabangin na mama ay pati kapuya. Kapuy na kayo pa. Kapoy ba? Sa ito pa. Ikaw na pa dito. Trabahuan na dito. Stila ni Moy. Trip ka rin paypay. Abangin mo ina nito, ina nga di pa kumuli. Hapon na kumuli, gabi na may muli kung pare kay. Wapya, ganun pa. Ay, Pautana siya ha, kamong gay ha. Nya, pasubaki buwan. yahayas ka pula na. Ba't ka ito? Manhapon kayo nga ba daw? Hasta bilipa, ginakot mo, pre. Purti, adira, gini mo yung mga tawa, pre. Kung saan ko kayo suto yung mga anak. Sirit pa uli, pre. Sirit pa squitis. Basta ako'y maingong, pre. Ako'y house mo, pre. Ako mo'y leon sa mga, pre. Inigingon ako, puli! Puli na! Mag-uta to kasawa ron, ikaw niya igmata na to. Nga ako tag-uta balay. Balik-ligid na, pre. Balik-ligid-ligid, pre. Daw, mo dapat itapulanan nyo, beb. Ito, may papapula nyo. Huwag, unak eh. Payagan na nyo.
Saan yung katapulan yun? Pre! Dito pre! Sunod pre! Sunod pre! Ano, pre? Sunod pre! Pre! Sunod pre! Ay, sabi nagdaw mo na, pre. Pre! Sunod pre! Pre, Isa may kabuhat ato ani pre! Isa kabuhat ato ani pre! way lain, pre. Way lain. Katong imong anak. Katong imong anak. Imong anak ka na, pre. Pagtuto! Tidak ni, pre. Pre! Mau gini sultas mga taong tapulan. May gang dauban ang ilang mga tambayan dito. Malig di ko maapsa turun. Ano di ko? Oh! Ano yung muming daw ba dito sa balay? Gadao ba nung ano tos payag nun? Isa man nga dito mo matulog dito nga. Kapatid dakuha sa lamok dito. Ako wala lang ko. Pasuya ako lang gikayuhan.